USJR Jaguars ug UC Webmasters paligunon ang nagkadaiyang team aron makuha ang kinatapusang luna sa semifinals sa CISAFI Basketball Tournament. Sila kapuyan sa Balitang Sports. Paligunon sa University of San Jose Recoletos Jaguars ug University of Cebu Webmasters ang ilang tagsa-tagsang teams aron makuha ang katapusang luna sa semifinals sa CISAFI College Basketball. Ang Jaguars ug Webmasters parehong nagkupot og 4 ka daog ug 6 ka pildi. Ang duha ka teams makigbatok sa lain-laing mga kontra unya sa Cebu Coliseum. Ang Jaguars makigsangka sa nataktak na nga University of Southern Philippines Foundation Panthers, samtang ang Webmasters makigsangka sa University of San Carlos Warriors. Sugdan ang duwa sa Jaguars ug Panthers sa alas 5:15 sa hapon ug ang duwa sa Webmasters ug Warriors sa alas 6:45 sa gabi. Ang Warriors, UV Green Lancers ug Southwestern University Cobras mao ang tulot ka kupunan nga nakasud na sa semifinals. Ang laing kupunan nga nang hinaot nga makasud pa sa semifinals mao ang Cebu Institute of Technology University Wildcats. Ang mga duwa sa CISAFI College Basketball makita via live streaming sa cisafe.sunstar.com.ph. Leia Kapuyan sa Balitang Sports.